Okay, mayong mudto na usab kinatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Katikisis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Sabado, no Pitsa 23 na kini sa bulan sa Nobyembre tuig 2024. O hapit na gyud mga higala. Di na gyud madugay sa ulugo na nato ang Kapaskuhan no December 25. Pero karong Lunes pohon, Sabado naman ron, unsa man piyesta sa Dumaguete. So advance happy fiesta no sa tanan natong mga kaigsuunan nga mga Dumagueteños no nga nagpaabot mga higala sa kapistahan no. Aligre na kayo mga higalang Dumaguete karon. Di na matabang ang kining gitawag na kasadya no Des Boulevard. Pastilan mga higala malingaw jud ka no sa mga kalihukan karon dinha sa Dumaguete. Hala no, may mudto na kanatuntanan og sa ako na ginaingon advance happy fiesta sa atong mga kaigsuunan dinha sa Dumaguete. Kansang patron mao si Senyora Santa Catalina de Alejandria. Hala no, may mudto na kanatuntanan ato pud nga timbayaon og mayong mudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato apong mga tanan nga mga kaparian lukop Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato ang pagsibya no. Ato nga gi-adjust gamay mga higala no nga ato ang gitawag og camera no aron nga medyo patsada ang kuha. Ayan no, sabi na nag-invest nga kuha. Okay na no higala no. Hala no, may mudto na kanatuntanan atong timbayaon og may mudto nga atong mga kaigsuonan usab dinha sa may Sibulan, dool ra kaayos Dumaguete na no, maura na. Ang pistas Dumaguete murag pista po Sibulan kay dool man kaayos tanan no, pila ra man. Dool naman kaayo sa tupa ang pistas Dumaguete, sigurado gyud ko nga daghang nga taga Sibulan mamista na. Og ingon man usab taga Valencia no, sigurado gyud ko nga daghang kay mamista taga Valencia na. O ingon man usab ang taga Bakong, taga Dawin, no, dugol ra muna siya kayo, San Jose, inana no. Tungod sa kaduol kami dire sa Ayungon. Medyo layo-layo ra gamay pero daghan gyapon kay mamista diha may galang Dumaguete kay daghan ang mga kaigsuonan nato dire sa Ayungon nga naapoy mga balay diha sa Dumaguete. Ayan no. May mga balay-balay man po diha ang atong mga kaigsuunan nga mga ayungonano, mga balay man po diha sa Dumaguete. Hala no, may mudto na kanatuntanan ang hinaot kita nga na kabungtanan sa Kapiskay Panglawas ako diay nga kumustahon ug usab mayong mudto nga akong mga paryente dito sa Davao no, dapit sa may Davao City ba? Dito na may Davao City sila si Agnes no. Igi man usab si Chu Felix Academia ug ang iyahang mga anak no. Kumusta na nga akong mga paryente dinha no, akong mga agaw. Pero muna no, lugay-lugay na wala magkita, gagmay pa rin silang nagkita, Midaris Dumaguete, sa Lisman Hoyon. Ako lang gyapong timbayaw no. Ako pong mga paryente din ha sa may Tayasan no. Ako mga igagaw po din na gihapon. Kumusta na no? Ako pong mga igsuon din ha sa ako pong mga kining kauban sa Vicariate of Santo Tomas the Apostle no. Ato mga kuraparuko din ha no. Si Father Nestor Remata no diha sa may Bindoy, si Father Juju Abiliar diha sa may Tayasan, ug ang akong classmate diha si Padre kining Dami Hirames diha sa may Himalalod, ug ang mga team ministry no, mga misyonero diha sa may Barangay Tambo. Kumusta na no? Ug ako puro ng gawiks akong gawiks no higala diha sa Kalumbuyan. Kumusta na kang gawiks no? Si Father kini Christian Durango, nga akong classmate usab no, si Father Obing Masyon din sa Larina, si Father Tonton Arnaiz din sa may Batinggel. Ayan no, mga proud ko kay ni akong mga classmate na higala kay puros gini sila mga buutan no. Ako ra may buutanon nila.
ako ra may buutan nun. Kinigit sila mga buutan gini. Hala no? Hala no, may mundo na kanatong tanan, may mundo bisya, pangatong mga kaigsuunan nga mga kaparian, lukop Kabisayan ug Mindanao. Kumusta na no? Kumusta na nga ato ang mga kaparian dinha nga nangalagad sa Katolikong simbahan. Of course, no? No, ari na kita maghigala sa atong Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day karon maghigala bisag way nangutana no, matud pa ni Brad Jones Manaba no, ang atong usab nga kauban sa buhat no, usa ka mga usapod ka magsisibya pero Katoliko man siguro ni si Brad Jones no, matud pa ni Brad Jones Manaban mo kini ang atong oras bisag way nangutana. Ang ako apod mao kini ang atong Saint of the Day bisag walay nangutana. No, si San Columbano or Saint Columban ang ato karon nga santo no. Natawag kini si Saint Columban ni antong tuig 543 o namatay ni antong tuig 615. Unya usa kini siya ka Irish missionary, ngilngig ni no. Nya nakuan dito, naabot dito sa European continent no. Unya he traveled to Gaul no, France. Naglakaw ang taong kini no. Nya established monasteries which became centers of religion and culture. And then, matod pa, he preached against Arianism and repaired the king for his licentious life. No? Iyaha nga gibadlong. Iyaha nga gibadlong ang hari tungod lagi sa medyo pod may pagka maldituhon pod nga pagkaharia. No? Mahiligon ba sa mga kining gitawag nato ubay kana bitang mga buhat no, mga buhat nga dili mao labi na gyud kabahin sa pamabayi no, iyaha nya gikuan, iyahang gibadlong ang hari ngilngig gyud po ni siya no, kailan naman ba gibadlong ang hari no. So karong adlaw ato nga gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Columbano or Saint Columban. Hala no, may mundo na kanatong tanan. Kumusta naman ka Nong Polding? Ay okay na kayo ko pa der. Ikaw Mr. Cheng, okay na ko kayo pare no. Kumusta naman ka kining Busting? Ay okay na kayo ko pa der. Ikaw Pikoy, okay na kayo ko pa der oh. Bili ka na. Gawex, kumusta na Gawex? Ako yun ang gibalik may higala, ako yung giimbitar og balik kini si kinibitang akong mga higala si kining Mr. Cheng o si Nong Polding kay mo gimingaw na si Gawix na ako din no. Bali ang akong Gawix may gala no, si Saint dili si Father kining Christian Durango kuan siya kanang nangutana siya nako asa na kuno mo Nong Polding. Ay niya naman may paday tanggal amin mo makabisita dali kay medyo busy pud may gamay. Ikaw Mr. Cheng. Ako kaya ko pa din, no? Pero wala lang ako kabisita din kaya nakakaya ko negosyo ba. No, maingod to na kanatong tanan mga higala. Arin na tayo sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining Kamudtuhon, November 23. Boy na mahigala, November 23, ang ato karong Santo, maos ang atong karong Santo. Ang ato karon nga balita no, Bishop Marcelino Maralit napahimutang na isip ikalima nga obispo sa Diocese of Lawag sa Cathedral sa St. Paul the Hermit nga antong usang adlaw mahigala no, November 21 no. Padayon usab karon ang pagpangalagad ni Bishop Maralit sa lugar nga diin siya karon nasay. Manusab, balitahin kan sa Vatican, key to education is good school and family collaboration. Mo kini ang gitudlo usab sa ato ang talahorong Santo Papa at tubangan sa mga membro sa Catholic Publishing Group nga La Scola, one of Italy's leaders in the education sector, no? So matud pa nagkanayon ang Santong Papa nga kung gusto kang maayo kang edukasyon tambayayungan gyud na sa ginikanan ug mismong eskwelahan no, good school and family collaboration. Mga tinuod mo gyud na no, kinahanglan magtambayayungan gyud ang
eskwelahan ug ang mga ginikanan. Kaya may mga ginikanan usahay nga munas man ng kamot sa mga maestra di po makatuon ng mga anak kay ilamang pong pakabo sigig tubig. Siging pakabog tubig pabunlayon dili yun makastuon pag-ayo ang mga bata kay saon pagtuon kapag abot mangumpay pa para pagkaon sa karabaw ang sagbot saon man tuod pag kuan ko mismong ginikanan dili mo tabang sa eskwelahan kay panalitan ikaw anak ka pag abot sa mo kuan mangumpay pa ka pagkaon sa baka mangita pa ka og balane kay ad-aron para ipakaon sa baboy ambot na apa ba dagan anong puding wala na pa dagi kadagmitan doon ang mga baboy ron murag usyo-usyo na mas mahal pag pagkaon kay nato mo ba kay kaning mura manggug kami sa unang gagmay paming bata nagdako man jud ko aning siging adlib ini bitong adlib ining kuan dili bitang balane nga sagulan og gamayng tahop dayong kusog po mukha ang baboy sa una na galing wala lang yun siguro sustansya kaya na kay balani rabaya pero kanang baboy nga kana bang balani nga butangan og tuhop gamay yung butangan og inunan sa babas inunan mati kusugang mohigop ning mga baboy ana pero tingala po ko nga dugay magayong mutubo para okay na basta kay gamay gasto di ba no ang mga baboy ginoong karon medyo kusog-kusog yung mutubo pero ang problema lang kay dako-dako pong gasto kana kay daghan-daghapon ka namuhig baboy nga ingon ni ana nga pamaagi may ganansya gid pod no pero sa una nagbata malagi jud ko sa una ko gamay pa kong bata nga deres man huyod may tupas nga kuan man gyud no kining mga baboy namo buhian taman no pagsinggit jud namo nga dinagganay dining mga baboy dito gikas ka sa gingan dasmagan kang dala-dala kang balde dasmagan ka ligid ka din no no may muto na kanatong tanan mga higala nang hidaot ko nga na kitang tanan sa kapiskay sa panglawas nakara no padayon ta ug ari na kita manghigala sa atong catechism proper okay catechism ta kabahin ang atong catechism karon kabahin kini sa mystery of life dili na ko ana ang atong topic karon Jesus Christ suffered under Pontius Pilate was crucified died and was buried mo na ato karon nga kini topic kay subay maghapon unya ang maron pa in line sa 587 Jesus and Israel's faith in the one God Savior. Ito ba magpapatala nga if the law and the Jerusalem temple could be occasion of opposition to Jesus by Israel's religious authority, his rule in the redemption of sins kadali ha. Okay, balik ta mahigala ang orang gigawa tong nanuktok ko gamay. Jesus, if the law and Jerusalem temple could be occasions of opposition to Jesus by Israel's religious authorities, his rule in the redemption of sins, the divine par excellence was the stumbling block for them. No? Kini bitaw the divine purpose, was the stumbling block for them. Ato kanang masabtan sa Lucas Kapitulo 2 versikulo 34. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kaluwasan o kaluwasan sa daghang mga tao sa Israel. No? Sa ito pa kini manggong si Jesus na ay mga oposisyon dito sa nasod sa Israel sa iyahang panahon. Tungod lagi kay daghang kayo sa mga pagtulunan nga iyahang paningkamutan nga matudlo o kini kabahin sa kaluwasan sa tao. O kay dili man lagi ta ang mo malagi na tuyo gyud sa atong Ginoong Jesucristo nga magkuan gyud siya kanang gitawag nato og
mag-insingalan anang muluwas gid siya sa katawhan, no? Luwason gid niya, iyag yung luwason ang katawhan. So muna nga kining maong paningkamot sa atong Ginoong Jesucristo nga maluwas gyud ang katawhan, mao'y nahimo usa sa mga hinungdan nga ang mga kadagkuan sa nasod sa Israel, ilabi na ngayon ang mga magtutudlo sa balaod, mo'y medyo nahasupak niini. Unya usa sa mga gipangtudlo sa atong Ginoong Jesucristo nga medyo supa kayo ang mga kining mga gitawag nato og kinibang mga parisiyo ug mga magtutudlo sa balaod, mao gyud kining pagpakighugoy-hugoy niya sa mga makasasala, no? Jesus eating with tax collectors and sinners. Unya niingon pagod si Kristo na bisan ang mga makasasala pwede nga maluwas basta maghinulso lang. So diha dapit ang problema. Kasi Kristo na ning kamot nga maluwas ang mga tao, pero ang mga Pariseo aduna man gud sila ilahang personal nga mga agendum sa ilahang pagpangalagad. And usually kabahin sa kwarta. Nga ikaduha, ang pagpasaylog sala, no? Kaya nga naman kaluwasan malagi nang gihisgutan diri ni Kristo. Una nga magsigi gusag awhag sa mga tao nga maghinulsol gyud ug magbag-os kinabuhi aron mapasaylo sa mga sala. Unya matud pa ni claim pud siya, no, kini grabe-grabe gyud para sa mga Pariseo. Ni kuan siya, ni claim siya nga siya ug ang akong ug ang iyang amahan usara. So diha dapit ang problema. Unya matud pa kining tanan ni resulta gyud sa dakong panagbangi niya ug ang mga Israelita, ang mga kadagkuan sa Israel. So muna, no? So muna nga sa atong kinabuhi, dili kita makaingon nga kay nagbuhat tag maayo, aduna dil ang tanang tao malipay gid nato. Do na giuban nga matud pasupak ni ana, labi na kun ang ilaha mga personal interest mauna ang maligsan. No, so muna, no? So sa kadako kayo nga hagit alang kanato isip mga Kristohanon ug maningkamot gyud kita nga dili kita madala sa bisan unsang tentasyon nga mo'y makapabulag kanato ni Kristo. Sa ako na ginaingon, ang atong topic karon, Jesus Christ suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. Muna mga hinungdan yun, no? Nga atong Ginoong Jesucristo, gilansang yun sa cross. Abi, no? Dili lang una kita kutob, ha? Ako sang atubangon to ako mga bisita kay nagkulat, no? Ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad, Reverendo Padre Don Academia Akab, mga milit na usab kaninyo, manalangin kanato ang Dios o kagakong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.